Daghan ang nangutana kung unsa daw ang akong maisulti about ani kang Father Flavie Villanueva nga usa ka pare nangulo sa pagpasaka og plunder case batok kang VP Sara ug gadto sa iyang mga kaubanan. Daghan ang nangutana ani kanako unsa daw kon ako masulti. Karon hatagan nato ni og pagtagad tubagon nato ni ang mga pangutana nga unsa ra ang akong ikasulti. Sa tinuod lang ang primary nga obligasyon sa pare mao ang pag-atiman sa kalag sa mga katawhan, pag-celebrate sa sacraments. Apan kung diha sa gobyerno kung naa na gani pagpangabuso kabahin aning corruption, naa nay pagyatak sa tawhanong katungod, ang pare dili na siya limitado diha sa simbahan, pwede na siya mo gawas mo appeal aning issue about ani kay pagproteksyon man na sa mga kabus. Mao na ang moral nga stand sa simbahan. Kita nga mga supporters sa mga Duterte masakitan lang ta kay mismo ang pare nga maoy atong magbalantay sa atong mga kalag, maoy ni pasaka og kaso ngadto sa atong gi-idol nga kandidato. Dili bot ipasabot kay gipasakahan si Vice President sa usa ka pare nga maoy nangulo, gipasakahan og plunder case, guilty na si Sara Duterte. Dili na bot ipasabot kay kita manggod ang hunahuna manggod nato nga si Vice President gidaog-daog kay gipasakahan og kaso, dili na siya ingon ana. Walay makita nga sayop diha kang Father Flavie Villanueva ngano nga nag-apil-apil siya ani sa pagpasaka og kaso kang Sara Duterte. Daghan pod ang nangutana ngano nga si Sara Duterte raman ang iyang gipailan og kaso, hilom man siya, tak-o man ang iyang baba didto sa isyu sa flood control. Ani ang tubag mga kaordinaryong Katoliko, si Father Flavie Villanueva wala na siya makisawsaw dito sa isyu sa flood control kay ang gobyerno nakatutok na niini. Naanay mga ahensya sa gobyerno, ang NBI, ang DOJ og tanan nga maoy gitahasan sa atong presidente nga si BBM nakatutok na aning flood control project. Gani si Sara Diskaya nadakpan na, nakapusas na. Ngano nga mo insert pa man si Father Flavie nga naa na may nakatutok ni ini. Dito na siya ni insert sa corruption nga iyang nakita dito kang Vice President Sara Duterte kay wala may ni file og kaso dito. Karon maingon na pod tong mga supporters ni Sara Duterte nga ano nga wala man si Father Flavie Villanueva may pasaka og kaso batok kang Martin Romualdez o mulihok naman lang mag-initiate og impeachment complaint batok kang BBM nga naa may gipang buhian nga mga istorya statement si Saldico nga githatdan ni og malita-malita nga kwarta. Karon ang pangutana, ngano mag-apil-apil pa man si Father Flavie ingon ana nga issue nga ang ni hatag og statement si Saldico usa ka pugante, dili siya katuohan. Mao na nga si Father Flavie wala siya misakay ana nga isyu. Karon kung tinuod manggaling ang giingon ni Saldico, tinuod manggali kanang gipangbuhian nga statement ni Saldico nga si Martin Romualdez, si Sandro Marcos ug kana si BBM gihatdan ni og kwarta nga malita-malita, asa man di ay ang mga pare nga pro Duterte, asa man di ay ang mga brilliant lawyers nga mga pro Duterte, mga supporters sa mga Duterte, ngano nga wala man sila mag-file og kaso batok kang Sandro Marcos, ngano wala man sila mag-file batok kang Martin Romualdez o impeachment complaint ngadto sa atong pangulo nga si Bongbong Marcos. Kay si Bongbong Marcos presidente man siya, naa siya immunity karon, dili siya pwede mapasakahan og kaso. Unsa laman ang pwede sa iya? Impeachment. Kung tinuod pa na lig-on pa ng ebidensya ang gibuhian ni Saldico, asa man di ang mga pare nga ni suporta kang Sara Duterte o ang mga brilliant lawyers.
pwede mo kaso batok sa ilaha gamit ang statement ni Saldico, pero hangtod karon walay ni pasaka og kaso tungod kay nasayod sila huyang ang statement ni Saldico tungod kay naa siya sa gawas sa nasod ug usa siya sa pugante. Mao na nga daghan ang mangutana ngano nga nag-apil-apil si Padre Flavi